Straight to the point. Mayong buntag nimo sir story. Si story lang ako kuan nimo kay hilig ko yung story god. Legig story, ebidensya. Mo gani. Kay ebidensya. Kaklaro ang ebidensya. Ha? Ako'y pangutanan nimo. Da po ko itubag nimo. Ba't magkakalag ba? Ay sa Maning kalag, isa maning kalag. kalag. Ang akong gisgutan dire Santo Niño hubad man di man kalag. Straight to the point. Nagkalag, kalag-kalag. Bikilan ako to gamay. Sa may kanser na to. Ato sa pagkaroon ng kalag. Gano man day ang kalag sir? Naunsam din yung kalag sir. Para pa ninyo unsa man ang kalag. Ang kalag, kung ang kinabuhi sa tagyatag paghuyop sa tao ngadto sa gikan sa Ginoo nakabaton og kinabuhi. Ang kalag mo ng espiritu. Straight to the point. Ang kalag ba mao nang espiritu? Basis Biblia. So atong basahon ha. Ang iyong gingon. Basin, ga problema man kas kalagod, ga problema man kas kalag, basig wa pagka naigos ka man aning trabaho Ay! Genesis 2:27 nagingon. Genesis 2:7. Og giumol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Og huy pa niya sa otro nagbasa Genesis 2:7. Pero magbasa kay Porta grade 1 section talong ano ron. Ay nag-expose sa posa. Og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Usa man na imong gibasa King James na, King James. King James. Sige. Ang pagin ako. Genesis 2:7 nagingon. Og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Og gihoy pa niya sa buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi. Og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Normal. So kini kinabuhi, kanindang buhi kalag dai buhi dai ni. Dili din Pag sa Dios Amahan dia ang tao nagabaton og kinabuhi og nahimong kalag. Ubuti pasabot ang tao dia nahimong sudlanan sa kalag sa lawas. Karon kung himuon nimo ang kalag ug ang lawas maura, i-explain ko nun Pwede ko i-explain ano Biblia sa saksing Jehova ha? Nawa mo to og kalag. Nawa ha? Ay isa. I-explain niyo. Genesis 35:18. Nawa mo to og kalag ha? Ang Jehova. Og nahitabo samtang migula ang kalag. Migula ang iyang kalag tungod kay siya namatay man. Kung sa explain mo kung maura ning kalag o lawas, ganong migula man, asa man migula ang kalag Ila ako nang pagtuo, wala ko ilabot ana. Diretas King James version Japon. Kay basig mo po kag ilaha po ng pagtuo. King James ta. Kay kaning term nga nigula, nihalin na sa laing binisaya. Nihalin ba nigula? Basahon ako ha. Og nahitabo Genesis 35:18. Og nahitabo nga mihalin ang iyang kalag kay namatay siya. Asa man ning kalag niya nihalin? Asa gikan? Sa Genesis straight to the point. 5:18. Pataka-taka raw kag basa, basagi mabasahan nang nimo mo na dayon. Sige explain na. Mao bitaw nangutana ko nimo unsa may explanation nimo na. Genesis 35:18 nagingon diri. Og nahitabo nga sa mihalin ang iyang kalag. Nawala lang kalag, namatay ba? Tao man namatay. Kay namatay sa paminaw sa tiwasag basa. Tiwasag basa. Tiwasag na basa ha? Nahitabo nga nihalin iyang kalag kay Genesis 35:18. Og nahitabo nga sa mihalin na ang iyang kalag. Kay namatay siya. Karon ang pangutana. Ang pangutana. Ang iyang Ang pangutana. Asa man ang kalaga gikan nga nihalin? Okay.
ang gipasabot niya diri nga nihalin ang kalag kanang iyang lawas kay sa Lagi, creation sa Genesis 2 lagi ba di ana akong klaro na kaning sa wa mo tuog kalag oh. Kaning Jehovah's Witnesses nga wa mo tuog kalag kay para klaro na to. Nahitabo samtang migula ang iyang kalag tungod kay namatay siya. Kaning term ni halin ni gula na. Asa man migula ang iyang kalag tungod sa pagkamatay niya. Si halin, to the point. Kanang ni halin mao man na. Nihalin na matay mo na siya na wala Dili, ba? dili, oy. Ay, Ang dili. term nga ni halin, ni gula ba? Na, asa mo kag-eskwela daw? Explain na, asa man ni halin ang iyang kalag, tungod kay namatay siya, tanaw, aha? Oh, og nahitabo nga ni halin ang iyang kalag, kay namatay siya. Asa man ni halin ang iyang kalag? Ande, ang nihalin gani, pasabot na nawala ba? Alagi, asa ni halin? Asa nawala? Asa nawala iyang kalag? Naigisumpay diri ayo putla, namatay siya. So ato pa ang Oh, nawala. tungod kay namatay man siya, nawala ang iyang kalag. Tama, mali. Nawala ang iyang kalag. Tungod kay namatay siya, gilubong. Oh, asa man nawala iyang kalag pagkamatay niya? Brad, asa nawala ang iyang kalag pagkamatay niya? Sa nawala ang kalag pagkamatay niya. Ang iyahang panglantaw, ang iyang huna-huna, ang iyang wala ang giingon diya nga nawala na yung kalag kabuot mang Diri oh. kalag. Brad, klaro kaya ako lang klaro na. Kadiri ko sa Biblia, paminaw sa diri ko sa Biblia, paminaw sa diri ko sa Biblia nga wala mo tuog kalag pareha ninyo. Nga ang lawas kalag. Ya oh. Wala pa ingon Og nahitabo, paminaw sa og nahitabo nga migula ang iyang nahitabo samtang migula ang iyang kalag tungod kay namatay siya. Asa man migula ang iyang kalag? Minggula ang kalag. Ang kanang kalag, kanang tao na siya, basahag. Asa lagi ni gula? Pagkamatay niya, asa ni gula? Minggula. Ang term nga ninggula, ang laglom nga binisaya ni panaw, nawala. Panaw, nawala. Paano ni gula? Binisaya na, mulalong pagag bisaya, ni gula, ni gawas ba? Ning gawas gani, nawala. Asa man ni gawas ang iyang kalag pagkamatay? Nawala. So, ang mamatay ang isa ka tao, mawadan siya kabuot, dili na siya kasulti, di na siya kakita, di na siya ka timaho, di na siya kadungog. Muna ang gipasabot yang nawala yang kalag, ang kabuot. Basaha ang imuhang Genesis 35:29. Kung basahon Genesis 35:29. Og mahalin ang espiritu ni Isaac og namatay siya. Explain na. Lahi po ni siya. Explain na. Ang giingon diri espiritu, lahi ang kalag ug ang espiritu. O sa lahi, nga pareho raman ang nihalin. Dito nihalin po, diya sa, nihalin. Ang kalag ug ang espiritu man naglahi na. Managlahi ba? Ako basahon na. Genesis 35:18. Og nahitabo nga mihalin ang iyang kalag kay namatay siya. Di 29, og mihalin ang espiritu ni Isaac og namatay siya. Usa may tinuod aning duha. Okay. Ganing diri sa 18. Ang iyahaning kung nag-refer ni siya dito sa 2:7. Nga ang kalag na may kinabuhi, lahi ko ang espiritu nga mihalin. No? Unsa man ang espiritu da? Unsa man ang espiritu da? Explain na. Ang espiritu di na siya mahalin, di na siya mawala. Unsa di mahalin? Ingon diri ni halin ya karon di kag di mahalin. Asa may tuohan ako kanang giingon og di mahalin o kanang nahalin sa Biblia. Straight to the point. Atro nag-explain ha. Ada. Ingon ka nga ang espiritu dili mo halin. Kadigid mamatay. Ngano na aman diri sa Biblia ni ingon 29 og mihalin ang espiritu ni Isaac kay namatay siya. Asa may tuohan ako kanang giingon nimong di mo halin o kanang mihalin? Nahalin ang kuan ni Isaac ang iyahang Murag lahi dagway Brad. Murag lahi dagway ning nihalin. Murag lahi dagway ning nihalin sa imo kay nihalin bagi pagbaligya ninyo ana. Straight to the point. Ang hubad sa lain nga term sa nahalin is nawala. And pagkawala asa man na. Pagkawala asa man ni. Pagkawala kini. Pagkawala kay kini si Raquel kani si Isaac mga alagad man sila sa Ginoo.
sama ni kinsa pa ni katong nawala nga gikuha sa Ginoo, kinsa pa ning tawhanan ni? Si So Brad, ani lang Brad para mahumanta. Inigpatyo na ko ang imuhang, para sample lang ha, patyo na ko ang imong lawas, mamatay po nimong kalag kay mo magka na lawas. Tama mali. wala ko na mo gani na kong giingon nga lahi ang kalag ug ang espiritu. Lagi ba? Imo nimo ang lawas ug ang kining lawas maura na ning kalag. Halimbawa Brad, og patyo na ko ang lawas ni Tarpulano. Mamatay po diyang kalag kay maura magka ng kalag lawas. Oo, mamatay ang kalag pero ang espiritu mo dili mamatay. Dapat lahian ang Sa may espiritu. i-explaining giingon ni Kristo, oh. Yes 28. Sa una ko ha. Palihog kog explain ani kay ikaw may murag bright anig Biblia ang tunguda. Yaw. Og ayaw ninyo paghadloke. Sila nga nagapatay sa lawas apan dili arang magapatay sa kalag. Unsa ni? Okay. Mo na gani na akong giingon. Nga. Mamatay ang kalag pero ang espiritu dili. Na, kanang giingon ni Kristo ba? Paminaw ba? Giingon si Kristo, Okay. ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas. Apan dili kapatay sa kalag. Unsa may explain nimo ana? Naagi day lawas napoy kalag. Ako to mo kay burang nakabasa ko, Yes 28, Yes 28. Just sa tiyo kung basahon ha. Og ayaw ninyo. Oh, nag-ingon siya. Og ayaw ninyo. Sa to. Og ayaw ninyo. Oh, pagkahadluki sila nga magapatay sa lawas. Apan dili arang makapatay sa kalag. Oh. Mao hinoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impierno. So, niingon diri nga dili daw nato kahadlukan ang mupatay og lawas. Lawas. So kining lawas Pero, kay dito sa creation pero, mo kalag. dili, Ang espiritu, kadali lang ba? espiritu, mamatay Di ka. ingon Diyos si Kristo, paminaw ba? Di ingon Diyos si Kristo, klaro kayo. Ayaw gimog kahadlok sa mupatay sa inyong lawas. Pandili kapatay sa kalag. So naagi day kalag, lahi po ni lawas. Kay kung maingon taga patyo na lawas, mamatay ang kalag, nganong di man kapatay sa kalag? Wala. Unsa man ning kalaga nga dili mamatay dia? Okay. Wala si Kristo diri naghisgot og kalag. Ang iyang term nga gibuhi Unsa wala naghisgot og kalag? Basaharagon. Oh, sige, so wala gisgot og kalag. Yo, pagkahadluki siya nga nagapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag, no? Oh, Moy na. kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag sa lawas dito sa impierno. Na. Kay kini atong Makalaglag sa kalag sa lawas. Paminaw ha? Makalaglag sa kalag sa lawas. Nagi day kalag ang lawas. Okay, ang kalag o ang lawas mag-uban na. Sa ikaw. makalaglag sa kalag. Paminaw ha? Ni klaro kay imong gibasa ha? Makalaglag sa kalag sa lawas. Kalag sa lawas. So ang lawas nagi kalag. Lahi ang kalag o ang espiritu. Ako Kay ang explain. muingon ka nga maura ning muingon ka nga maura ning lawas ug kalag. Muingon tas Kristo, makalaglag sa kalag nga lawas. Kalag sa lawas man gyud. So lahi ning kalag lahi sa ning lawas. Straight Oh. to the point. Nakag-explanation ha. Kaning kalag ug lawas buraog nag-uban ni sila ug lahi po ng espiritu. Kaning kalag ikaw buhi ka na kay kalag kay naglakaw ka, nakadungog ka, naisaya pa ka, Good. Oh. Oh, pero mamatay na ka kanang imuhang dili nakakakita, dili nakakasulti. Mao na giingon nga mawala imong kalag. Pero ang espiritu dili mawala. Okay, mawala kung kalag. Asa man akong kalag ani ug mawala magaling. Asa imong kalag mawala, wala na imong kalag. Wala Asa na. gani? Asa Ang gali? espiritu ni mo mapabilin. Asa magpabilin? Sa tupang patay nagya po espiritu dana. Straight to the point. Mo gani Ha? nang ini judgment nga pabangonon sila. Dili paminaw sa ba? Pagkawala sa kalag, asa padulong ang kalag? Pagkawala sa kalag, mawala na ang kalag, no? Asa pa Pero si mawala ang kalag ganiingon deklarasyon na ni Kristo nga di ta pwede mahadlok sa makapatay sa lawas apan di kapatay sa kalag. Kadlukan natong Ginoo nga maoy makalaglag sa kalag sa lawas ngadto sa impierno. oh, Dire So ta, na guys, gyud kalag ang lawas. Kay si Kristo na may gaingon ana nga naay kalag ang lawas. wala ko ni supa kanay kalag ang lawas kay kanang kalag pud og ang espiritu lahi na siya. Karon, pag ingon ni Kristo nga makapatay lang sa lawas apan di kapatay sa kalag.
pagkamatay sa lawas, ang kalag dili mamatay. Asa man ning kalaga ron padulong? Ang kalag. Straight Pabilin to the dito point. sa kanan at ang tao na pinadayag ha. Diris Oh, sige. pinadayag sa panahon sa pagkabanhaw. Nag-ingon diri ha ako sang ukbon ha. Kay kining kalagod magpabili ang kining espiritu magpabilin man ang kalag mawala. Ang espiritu magpabilin. Bulok. Oh, Bulok nga. diri sa Doktrina na. Pinadayag kapitulo 20. Ugon niya nakita ko gikan sa langit ang usa ka anghel nga sa iyang kamot diha ang Yahweh sa bungaw sa kiladman ug walay kinatuban ug sa dakong talikala ug iyang gidakop ang dragon nga ug diri ug i-summarize nato ni siya na adunay duha diri ka kaning gitawag og resurrection, no? Ang unang resurrection mao kadtong mga tao nga mga matinumanon sa kasuguan sa Dios. So nining panahon na pabangonon sila. So mao ni nga ang kalag na sa lubnganan inig-abot ni Kristo sumala sa Tesalonica nga mubangon ang tao inig-abot ni Kristo gikan sa lubnganan. So meaning to say gikan sa Unsay lubnganan. mo bangon sa tao, bro? Unsay mo bangon sa tao di anas lubnganan ang patayng lawas o dili? Okay. Ang mubangon diha mo na ang espiritu. Si espiritu. Mo na ang espiritu. Sa espiritu. Oh. Unsa Mo na ang lagi espiritu nga mubangon. kanang gingon sa Biblia pagkamatay ni Kristo. Katong pagkamatay ni Kristo unsa may nangaabli atong lubnganan. Diba? Wala na nga rin, nagigingon rin. Unsay wala nang abre? Wala nang abre ang lubnganan na to. Pagkamatay ni Kristo nangaabring lubnganan ug daghang mga patay ang nabanhaw. Mga balaan pag yun. Unsay nabanhaw? Mga patay o ang mga kalag? Ang atong subject diri ang kalag, no? Lagi. So ang kalag, Unsa may nabanhaw atong mga unsa may nabanhaw ang mga patay o mga kalag? okay. Ang espiritu o ang lawas sa pagkabanhaw ni ana pares ni Kristo nga mobangon. Pero ang subject nato diri ang kalag, ang espiritu, by the way. So kining espiritu magpabili ni sa lubnganan ang usa ka tawo kung mamatay. Sa ato pa di ay Brad. Kung magpabilin sa lubnganan Brad, ang espiritu kung magpabilin sa lubnganan, nara pirmi wala mohawa. Wala na siya mohawa. Dali na nga inigbalik. Sige. Ako klarohon ba kani usa may explanation nimo anang unang Pedro 3:18-19 nga ang espiritu ni Kristo nagwali sa mga nabilanggo nga kalag. Ingon na aras lubnganan, nagwali mo lagi. Si Kristo man to, Dios man siya, lahi ang tao, lahi ang Dios. Unsay lahi ang tao? Maura man na sila kasi si Kristo niya agi magtao. Mo lagi. Pero So dili gid ay mahitabo nga ang kalag o ang espiritu nagpundo ra diha sa lubnganan. dili pwede. Kay kita Masayo tao pang ka, Biblia ani ron. tao, Masayo pang wala. Biblia ani atong basahon ang Biblia di ba unsa may gingon sa Biblia ang espiritu mobalik kadto sa Dios tama? Mobalik na nga to sa Dios. Ini Ayon ka, moingon ka na aras lubnganan karon mobalik man dai sa Dios. Wala pay resurrection tan-awa ng katapusang basahon sa Paminaw sa Diba, naging- paminaw sa nga- basahon ako ha 12 sa kadali lang mao ba ni correct me if I'm wrong sahon ako ni sa ato sa tanaw ni ka-comment ato diri brada noon sa man ko laptop nga kuan man ni Ecclesiastes 12:7 magbasa sa ta sa kadali lang di ko kabisado aning Biblia wala kay markir lang ngayon tagkuka ba ni 12:7 og ang abog mobalik nga ni sa yuta ingon nga kaniadto ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini mobalik dahil wala din nagpabilin wala pa na siya nagpabilin sa lubnganan. Pero balik kunya magpabilin Supak ka ng Ecclesiastes 12:7 ha, wala pa supak. Pagbalik ito ang espiritu Brad ang espiritu pagbalik ngadto sa lubnganan paminaw ha ang espiritu niya di ba gibalik man sa Dios
So to Ginoo ron. Okay. Wala ko ni sopak anang Ecclesiastes 12:7. Kay ngano nag-point na siya sa resurrection. Kay oras O sa sa resurrection resurrection, basag balik, basag balik, basag balik, basag balik, basag balik. Oh, pabangonon nani sa Tesalonika nga kuan makita sa tanang mga mata, pabangonon sila. Oh, pabangonon sila. Balik ni Kristo. Oh. Mao na nga ang Malakyas nag-ingon po diha nga pagatamakan ninyo ang mga makasasala sa inyong tiil kay mahimo sila abog sa yuta. No? Adunay kita kining temporaryo kining pagkamatay na turon sa kalibutan sa mga tao, temporaryo ra ni. Pero na ay gi paghukom, gitawag og paghukom diha na pag-abot ni Kristo sa resurrection na matud pas Mateo 24 gani nga makita siya sa tanang mga mata sa iyang pagbalik sa ato pa naa pa sa yuta nagpabilin ang mga spirit ang mga kalag ug no kaning mga espiritu. So kay makita siya sa tanang mga mata wala pa niadto sa langit kay sa pamay-banhaw niya kung Natay pasulong dire kadali pasig sa badista ning manulod. Accept lang palihog, Brad. kita pa na kung Tesalonika. Accept lang palihog kay aron dagan ta dire mas mabibo ta. Bro, palihog kog accept, bro. Kay Ay nag-ingon unsay resurrection. Waday ka kabalo igsoon og unsay resurrection na ay duha ka klaseng resurrection diha sa katapusang basahon sa Biblia. Ang pinadayag diha sa pinadayag 20:21 nagisgot na siya og duha ka klaseng resurrection. Pagkabanhaw sa tao inigbalik ni Kristo. Kay paghukom na oras na sa paghukom. sa inig kamatay ani, Brad, inig kamatay sa tao di pa hukman. Dili pa hukman. Kay Unsa ba dala, bro, palihog ko na kog basa sa Hebreano 9:27. Akong basahon ang Hebreano 9:7 ha. Misleading man 27. 9:27. Oh, 9:27. Og miingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara. Oh, ug tapos ni ana mao ang hukom. Tanawa. Inig kamatay sa tao adunay hukman. hukom. Oh. Oh. So asa man tong ingon nimo pay hukom? Kining kalag kay nagpabilin man sa yuta, no? Aw kini espiritu magpabilin man Asa man tong ingon nimo pay hukom kayo nya pa sa adlaw sa paghukom. Oh, ang pinadayag 20. Basahan nagmaayo ang paghukom. Di adre. Diri sa pinadayag 20:11. Ug unya nakita ko ang usa kada kong trono nga maputi ug ang naglingkod niini gikan sa kinsang atubangan ang yuta ug ang kalangitan na nagpangalagiw ug walay dapit nga hingkaplagan alang kanila ug nakita ko ang mga patay ug nakita ko ang mga patay mga request lang palihog balik sa gusto tong mosulod. Bro, kato bitaw nausab ang panagway ni Kristo sa Mount Tabor. Nakita ni sa mga apostoles ni Kristo kadto si Moises ug si Elias. Unsa man to? Kalag to dili. Kato. Dili to kalag. Unsa to? Pasabot na to kay kana go mga propeta sama ni kinsa pa ni propeta nga gilalin kini sila si unsa man to? Wala. Nalibog na gun sa i-construct nga istorya. Old Testament. Dito sa Old Testament ay gilalin dito ng espiritu. Straight to the point. Gilalin dito. Kini si Elias o diri sa kuan. Diri Gawas sa ni Elias, bro. Gawas ni Elias wala na. Kini diri sa New Testament, diri sa New Testament kini si Lazarus. O kadto dito pud mudagan gawas ni Elias, bro, wala ni lain, bro. Wala ni lain. Napa? Kinsa man? Napa kini si Lazarus. Si Lazarus. Gawas. Kinsa pa? Kadto si Moises. Kinsa pa? O nga propeta igsuon. Kinsa pa? Kadto pud ang
kadtong kadtong Base sa kauban ni imong Jesus dito sa naibalaan lang bro ha, base sa imong naibalaan, kinsa man tao sa una sa Old Testament nga wala mo agig kamatayon nga didiretso naglangit. diretso naglangit. Kini sila Moises wala nag subject dito nga diretso la sila langit. Kini si Diba? Moises Kinsa man sa no? imo lang naibalaan. Oh. Kinsa man sa mga tao sa una sa Dios sa Old Testament nga wala mo agig kamatayon nga diretso nagkayab sa langit. Okay, kadto sila si Elias, no? O Kinsa pa? napatoy mga propeta nga wala gi subject kaning kayab gid sila sa langit kundi gilalin. Lagi gawas ato ni Elias kinsa pa? Wala na ko kakuan sa uban basta kay daghan ni sila mga propeta basta kay muhisgot ganit ang propeta. Og kadto si Enoch si Enoch. Okay. Enoch. Salamat. Good. Oh. Unya, Salamat. gilalin sila. Pakan. So karon Hello bro. Ay, natay bisita di ay gikan ni sa Davao. Atong i-welcome ni atong magpapili og pagka kuan presidente sa Purok. Sir, boy buntag sir. Ay buntag diha. Butuhi ko nimo aron butuhan tasad mo. Barugi ko ninyo kay barugan ta mo. Sige, unsa may kan Nindot sir naton? Nindot kay ang kuan ni brother kay nagtuo siya nga ang patay na pa sa sementeryo. Oh. Nya ang problema kay ningon man sad Pablo nga ini kamatay diha dayon ang paghukom. Hebro 9:27. Unsa may okay. tuoan ng brother ikaw o si San Ang Pablo? paghukom gyud, ang paghukom gyud kanang ato bitong kuan, atong binuhatan every minutes, every seconds, every hours, So, ginalista na dito sa every langit. minute, every So, seconds katawanan of the day, a dream of you. Itong sa day of atonement, datay gitawag og day of atonement, no? Atonement? Day of atonement. So dito Aton, sa unsa di klaro ani atoint, unsa day bro, Rafael, atointment na or unsa ba yun? atonement. Ha? Atonement. Aton. Bro, nako pangutana bro. Kuma nimo bro nga ang mga kalag naa pa diha sa sementeryo. Yawa pa wala pa sa kaglangit. Di ba? Wala pa sila masakag Sumagot langit. nimo. Ha? Wala pa sila mosakag langit. Diha sa Efeso 4:8 daghan mang bihag gidala ni Kristo. Unsa? Efeso 4:8 Daghan ang daghan mang bihag ni nga mga espiritu gidala ni Kristo ngadto sa langit. kana siya wala pa na nag-point diha. Ang pag-point ana kadto ng pagresurreksyon kay sugaton sila sa pag-anod pagkabanhaw na. Wala na lang ingon nga pagkamatay ni Kristo nagdala din siya kalag sa langit, wala. Dito na O, nag-discuss sakto sa pa. resurreksyon. Sa katapusang mga adlaw. Sa resurrection dahil mong pasabot nya nganong moingon man ka nga ang kalag karon naa pa sementeryo. O tungod kay wala pa nahitabo ang resurrection. Muba kinsa pa bay balikan sa Ginoo kung tuwa na sila langit? Kinsa pa may mabubuton kung tuwa na sila langit? Sa ato pa wala pa day tao nga kasakag langit dai. Wala pa. Kinsa mga tawanan nakasagag si Kristo noon. Si Kristo nakasagag siya langit. Trotso gidala ni Kristo ngadto sa langit ang mga kalag nga nabilanggo. Sa ato pa kanang mga kuana na dili na wala na nakasakag langit. Unsa? Nawala. Kana diha sa Efeso 4:8 gidala man ni Kristo. Gidala ni Kristo sa langit? Oh, Basahi kuno ka ng gidala ni Kristo sa langit. Basig na misleading po ka na. okay, basahan tiga ha. SDA mga kabro no. Basahon ako ning Biblia ninyo nga SDA. Okay. Atong pangitaon ding Efeso. Suma nimo ang inyong kuan, ang kalag sa tao namatay na pa sa lubnganan garon. Kay nagpaabot pa sa
sa pagkabanhaw sa atong Ginoo or sa second coming. Amo na imong giingon, di ba? Ah. Oh. So, dinhi pa lang daan na nagipasaka si Kristo ngadto sa langit. Sa diyang pagkayab ni Kristo ngadto sa langit, yara basahon na to ning Epeso, asa mo Epeso diri. Asan ko si Bro Eugene? Wala no si Bro Eugene. Ito pagitaon rin sa kuhan. Piso. Six. Tugon na ini. 306. Okay, samtang nag-ukay ka ako sa may istorya. Okay, nara bro. Ara siya. Busa ginaingon sa pagsaka niya sa kahitasan si Kristo magipunting ani. Nagdala siya panon sa mga bihag ug ngadto sa mga tao sa mga gasa siya nang hatag. Oh. So kinsa man ning bihag gipunting dinhi diri ta sa 1 Pedro 3:18-19. Kana Atong basahon. take doon. Wala lagi na dayon nag-point diha nga si Kristo dayon nagdala sa langit. Prophecy man na. Pag-abot ni Kristo na sa puwang sa langit, basaha ang pinadayag Kung tugo naman pinadayag 20 si Pablo may nagpadayag ani. basaha ang pinadayag 20 versikulo 5. Atong bro, unsa to gibasa nimo bro? Katong sa Episo. Episo 4:8. Nya ang Ay, bihag si- nga gipunton dinhi dinhi na mabasa sa 1 Pedro 3:19. Baliko na to ha. Baliko na ko ang Episo 4:8 ha. Sige, bro, ikaw. Sahon. Oh, 4:8. Kay nag-ingon ang kasulatan. Ang kasulatan gaingon sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag o giatagan niya mga gasa ang mga tao. Na, So, problema naman na. Nya i-connect dito bro Ang point sa resurrection. Nagkahata mo mga konteksto ha, basahon ninyo. Basaha ang ikaduhang Tesalonica 2:8 ug ang pinadayag 19:21. Kabalo ba ka bro sa imong gibasa sa 2 Tesalonica nga adunay duha ka klase nga paghukom, ang general judgment man ang gipunting diha, dili man ang particular Kung judgment. gani na nga si Kristo wala pa nagkuan sa langit kay mukuan siya kayab ang mga tao pagkabanhaw ni Kristo na ana sa pinadayag 20 bersikulo 5 unang pagkabanhaw. So wala pa day nabanhaw karon. Wala pa. Basta harap mo ng pinadayag. wala pa mabanaw si Kristo? Aw dili ang akong gi-point na wala pa nabanhaw ang mga kuan na wala ko kay kabati tayong gisulti. Wala ko kay kabati siyang gisulti. Ang akong gipasabot nga ang mga tao wala pa gibanhaw ni Kristo. Mga tao dili si Kristo bro. O mo na nga wala pa'y kalag natog langit. Apasahan ng ikaduhang Tesalonica o diha sa unang Korinto 6:3. Nya sila Enoch bro ug Elias wala day nakadtog langit. Okay, gilalin sila. No, so gila. Ako i-record. Kuwan gani nga lalin. Napa sila sa Akong sanctuary. i-record niyo niya, i-edit na ko na dahil sa kasabadistang niingon nga si Kristo pa mabanhaw, 53 duration minutes. Diha na ka kay editon po nako ni kay nabidi siya na namali ako sa pagdungog na ko diha ha. No? Namali ako sa pagdungog na ko. Mag-edit. Sa Kristo, ang mga tao ni Brad, Kristo. mag-editan na ragod tani. Oh, Straight to the point. okay. Ani ha?
diha sa pinadayag nag-ingon diha nga sa 1 Corinthians 6:3, the saints are God's people, the saved during this 1,000 year period, the redeemed will learn and understand how God guided his people throughout their lives, no? So kining mga balaan kadtong mga magmatarong motoy unahon pagkabanhaw, no? Unahon sila pagkabanhaw. Oh, ang ikaduhang Tesalonica 2:8 ang pinadayag 19:21, those who had already died, tanawa, those who katong niag nangamatay na daan before that time remain in the grave, before that time remain in the grave. Kadtong nangamatay ng daan pag-abot ni Kristo, pabangunon sila gikan sa lubnganan kay ang kadtong mga buhi nga mga buhi nga nabta ni Kristo magpabilin silang buhi mao to silang saksing buhi dili mo nang gidala sa Jehovah's Witness nga saksi sila ni Kristo pero Jehovah's Witness dili na sa pagbalik ni Kristo nag-ingon dire Jesus followers will be in heaven, will be with him in heaven. So dalon niya sa langit, that means that on the earth there is no one for him to tempt or deceive at that time in the earth desolate. The cities in heaven desolate by the return of our Lord. No one remains on earth except Satan and his evil angel. O tanawa, pag human diri sa pinadayag 20, nag-ingon diri nga, Yeah, what's up, man? na ay unang pagkabanhaw. Kining unang pagkabanhaw, mao kini ang mga balaan nga nagsunod sa kasuguan ni Kristo. Og ang yawa og ang gadtong mga nangamatay nga mga kadtong unang nangamatay nga mga dautan katong false doctrine nga nagsigig kuan og mga dili mao magpabilin sila sa yuta dili pa sila mabanhaw og inigbarat sa Ginoo adunay kalayo nga uban niya gikan sa langit mo nay mo pusdak sa kalibutan og agkadtong iyang mga linuwas gikayab niya sa langit, niuban na niya, sinapong sa mga panganod, og diha-diha, mahurot ang kalibutan pagkaabo. Naana sa isik Malakyas, katapusang basahon sa Malakyas. Sige. Kunya, human sa 100,000 years, taging Andre, during this 1,000 year period, the redeemed will know and understand how God guided his people throughout the lives. Humansaw sa kalibog katuig, diris pinadayag, nag-ingon nga mahitabo na ang ikaduhang resurrection. Although life at time is unfair, God is always fair. In the judgment, He will make every right plain. Muna siya nga. Umani mo, mao man ang interpretasyon diha sa 2 Tesalonica man imong gibasa diha no? Kanang Bible Tesalonica nagpoint na diri sa pinadayag 25, ningon diri sa pinadayag 25, the dead in Christ, the dead in Christ will rise to life at the beginning of 1,000 years and together with the living paminaw sa. Usa pa sila matuglan. Speaking dollar ni, paminaw sa. Saman. Sige. Nagpunting magkadya nga diha na sa nang gitawag ninyong rapture mao man na inyong pagtulunan. Kanang so Dos Tesalonica yung rapture nga mong gawas kuan ha mawala o sa Ginoo. Kanang gitawag diri rapture. Nang gipunting nimo diha nga basahon. Kinsa may Bible scholar nga ni support anang imong interpretation nga mao na ang buot pasabot ana. Naabot sa Bible scholar mga libro sa Bible. Litra babasa nato. Nay daghang ebidensya unang Tesalonica 4:16 ngadto 17 mabasa nato. Unang Korinto 6:3 pinadayag 25 mabasa nato. Mo interpret anang Biblia unsa man ka Bible scholar ka o nag-eskwela ka o kuan? Aw dili ko Bible scholar nagbase lang ko sa mga pagtulunan sa niagi sa mga Bible scholar. Gipahingmangnuan tan San Pedro nga 2 Pedro 1:20 nga walay maka interpret sa Biblia nga siya lamang nasayod ba kana o wala ko nag-ingon nga ni-interpret ko sa Biblia nga ako ra
Sumala sa mabasa litra por litra. Ha? Interpretation Mabasa na o litra por litra. Dili man ni kuan kay kaning ang prophecy ipatuma naman eh. Unsa Kini sa pinadayag ang pag pamulong dia interpretation na o dili? okay. Ang akong gipamulong dire sumala sa akong nabasa kini siya literal nga adunay pagkabanhaw. Duha ka klaseng pagkabanhaw. Katumanan ni siya dito sa mga propesiya nila Daniel, nila Ezekiel, nila Kinsa Malakias. may Bible scholar nga nagsuporta na imong interpretation. Na ba kay libro mo ipakita na? Si Juan bro, ako na lang itugan, kay Loizad, si Bacalares. Doktrina na sa 70 Adventist. Kasi Bacalares sunod ra pud na sa doktrina. Nya sumala ni San Pedro. Mingon man siya diri sa 2 Pedro 1:20, no? Nga apan labaw sa tanan hinumdimi kini. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan, mga kahulugan sa propesiya o sa kasulatan, pinaagi siyang kaugalingong panabot. Karon kay wala man day makasaysay sa kaugalingong panabot, bro. Kinsa may Bible scholar nga imong ma-refer nga kana imong gi-interpret karon, iya nas Bible scholar o dili na imuha. Okay. Oh, Ang kini siya doktrina ni sa 70 Adventist. No? okay. Kanang Doktrina din mga na Bible scholar, daghan kayog mga Bible scholar, daghan kayog interpretation. Kumuisgot kag Bible scholar, kumuisgot kag interpretation, perti daghana. pero Munang dili ka mo ingon, diha ka ta magbase sa doktrina og asa ni Sibo. May kanang giingon ninyo nga, ni kapatay, kuan og kuan sila kagabi, sagag langit no. Bro, ang pangutana niya bro, mutuo ba daw kuno ka sa giingon ni San Pedro nga walay makasaysay sa kaugalingong panabot? Okay. Unsaon man nato paggamit sa Biblia, naigingon dire magampo mo sa Espiritu Santo nga pagabubuan mo kay balo haron ang naga nagingon nga ang kasalatan gituga alang sa tao alang sa pagbadlong pagmatuto. Sa ato pa bro, ang Espiritu Santo may magiya nimo. Mali din ni San Pedro dahil nga moingon siya. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan. Pinaagi sa iya kaugalingong ang giingon ni Pablo ana, lahi ang giingon ni Pablo. San Pedro, una gingon ni. Lahi na giingon ni Pedro dia, lahi na situational maguna. Basahang whole context. Situational kuno bro. Ang Pedro. Situational daya. Situational dahil sa ato pa mali din sa tawa. Ako naman pag-revelation ani oy. Si San Pedro nagpahinumdom kini. Oh, niyon siya ni hinumdumi kini. Apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Ingon San Pedro ha, walay bisan kinsa nga makasaysay. Oh, sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan, pinagi sa iyang kaugalingong panabot. Oh. So unsa may bot sa bot ni San Pedro ani? Ayaw putla. Tiwasag basa, kabalo ko na, tiwasag basa. Ay walay propesiya nga manahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Oh. Diha sa tiwasag basa, ayaw putla. Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe sa gikan sa Dios. Nya unsaon ang pagila nga Espiritu Santo? Unsaon ang lagi pagila Espiritu Santo para manduan niya pagpuan ka sa iyang kaalam. Unang ayaw pag-interpret kanang imuhang bitaw. Kanang imuhang giingon nga gibarungan nimong mamatay mo sa kaglangit largo. Doktrina Bulawan. Unsa may explanation nimo aning Hebrehanon 12:23? Oh. Hebreo 12:23. Bala basa ka din, i-explain daw. Lang sa dugay mo ka 12:23 sa Hebreo. Sige. Nagingon dres Hebreo 12:23. Sa dugay kay mo ka. Nagingon dre.
Ibaluin ninyo nga ang atong igsoon nga si A few Timoteo moments later. gibuhi ana kung siya mahiuli man sa dili madugay. Uban kaniya ako magpakakita kaninyo. No? So ang gipoint ni dire nga hibaluan kuno nato nga igsoon nato nga si Timoteo gibuhi ana. Ano ba? 12:23 ba na imong gibasa? 12:23 ba na imong gibasa? Aw. Nasa day 12 sa to. Aw 12 dito. Sorry 3. Hebrehanon 12:23. 12:23 Hebreo. Na og laing debator pa ka brad, ingnon jud ka. O yun ka ba nga nasayop yawa? Disgrasya juga ni. 12:23 no? Atong basahon na. Nagingon dire. Og sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan na isulat sa talaan didto sa langit. Og sa usa nga maghuhukom nga mao ang Dios sa tanan ngadto sa mga espiritu og sa taong matarong nga naghimog hingpit. Oh. Okay. Asa man na ron kanang mga tao nga naisulat ang ngalan din naghimog hingpit, asa man na napanas kalibutan? Mo na kanina akong giingon ganina nga every istorya nato, every lihok nato ginasulat na sa langit. Nay, book Yawa of ba? life gitawag nga book of life. Pero ang espiritu padre sa yuta, inig pagkabanhaw na sa inig balik na sa Ginoo, mabanhaw ang mga patay, diya na sila basahan sa ilahang binuhatan, no? Kanang Basahan na sila. Mateo. Diya ay mamaybawhan kung Bulawan 8 ba siya sa unsa to Mateo 8:20? Ibarugan. Bulawan na. Kay wala Ako'y pangutanan ni mo. Asa nay pangutana ng isa, Unsa man? Kasayad kaya sang imo gisulti. Naa naman kay sa revelation, wala naman kay sa topic. Okay. Kaya ato ang topic na Connect man gud sa kalag, naman ni sa revelation kana espiritu mo isgot man gud sa espiritu. No? Ang espiritu dili man na mamatay, lahi man na sa kalag kay kung atong basahon ang So what do Genesis you mean about 2:7. spirit? Ha? What is your definitions of spirit? Let me ask you. Spirit. Yes. Dako na siya difference sa spirit og kuan kining gitawag na to kalag, no? Tungod kay ang kalag matud pa sa creation nga ang kalag mamatay, mawala ba? Muhalin. Okay. Kung ang espiritu yamat. man na mamatay. Okay. Ano ang spirit sa Bisaya? Espiritu. What is the definition of spirit in Bisaya? Definition. Nganong nangutan na magkang definition? Babasa na gani. Nagani ng espiritu. I-translate mo ang spirit sa Bisaya. Unsa ang meaning sa spirit sa Bisaya? Meaning, spirit. Oo. Atong lawas sa espiritu. Kung wala espiritu ang atong lawas, di na mabuhi. So ano sa Ang Bisaya kala, ang spirito? nagmuna ang atong lawas. Hindi makusi ba? Kung makusi gani ka sa mong panit, siyempre masakitan ka. Unsa naman Muna ang yun? kalag. Pero na ang espiritu, A dili ka few maka... moments Dili ka later. makusi. Paano naging kalagang ang lawas? Lawas is mean is body. Diyon sa pagkakalagang lawas, balik na punta sa Genesis. Nganong nahimog kalagang lawas, Genesis 2:7. O giumol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O tanawa, giumol sa Abog sa Dios yuta. ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuipan niya sa buhos sa iyang ilong sa ginhawa o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Tanawa, ikaw ang kalag makita gikan sa abog ikaw. Ang Gi-explain espiritu naman dili ako na, makita. gi-explain na ako na. O sa to imo bro, Rafael, ang Mateo 8. Ang kalag. So, bro, basahan bro. Eh, suma niya. Sige. Kung yung dahi tayo nakatog langit. Sige, Mateo 8, 11. Oh. Sige, ato basahon ni. Bisag giagtang na maligay ra gyapon. 11. Kay Sana to. misleading gid mo John. Hinumdumi kini. Asa, hinumdumi kini. Daghan ang nangabot gikan asa bro. Asa ba? Ayaw sa Asa sapaw. profession. Inumdumi kini. Daghan nga mangabot gikan sa sidlakan og sa kasagpan og nakigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingarian sa langit.
Oh, sani? Unsa man eh? Walay ni at nakabot sa langit. Situational na siya. Wala ningon diya nga adto na dahil sa langit. No? Ang point na gid na ito. Ang point niya dito na sa pagkatao na batar mo na pinadaya guys sigawan niya. Basahan ang pinadaya. No? Situational na, bro. No? General Assembly. Kay kanang word nga kanang mga propeta nga gipanglalim. Napa na sila dito sa kuan hukmanan na pa na sa sanktuaryo. Wala pa na sila sa langit. Apo pa namali Ikaw na langit ng tao. Gingharian sa langit. Namali San Mateo. Kanang Kay suma nimo sa karon ni San Mateo nga ang gingharian sa langit sa Mateo 24. Ah, bro, nalagoy pangutan na gamay ba? Nalagoy pangutan na gamay ba? Tinuod ba ning istorya nga ang dato og Lazarus or parabo lang ni? Okay. Kanang datog si Lazarus. Literal magina nga mabasa na to. Tinuod magina si Lazarus nga gilalin, no? Kini si Lazarus gilalin eh. So wala na ingon diha nga niadtog langit si Lazarus kung dili gilalin. Amo adto na sila langit. Oras Di ba na pagbalik sa nagigistorya Ginoo si Juan, bro? dito. Di ba ang dato nakigistorya kang Abraham yatuan nakita niya sa Lazaro dito sa langit? Tama ba to? Nakita niya sa Lazarus sa langit. Oh, kau ba ni Abraham? Oh. Kana nahitabo na nawa pa. Lazarus sa langit. Naitabo Kana sila na nawa pananaw pa. mangguna. Mong hisgot ganit tag pananaw nagsuon. Situational gyapon. Dili na kuan kay ngano nagpoint na diha sa pagkabanhaw na. Pagkabanhaw sa tao siyempre makita mo dito sa langit bisan pagkatong ang imuhang mga igsoon, mga parente nimo nga nangamatay kung nagbinutan lang to sila ikaw magbag-o ka magbinutan ka mohawa ka ng doktrina nimong dinalang Na, tao. mo'y gidangat. Kita gid mo sa langit. Stilan. Muna kung dili mo magbinutan aw hulog gid mo. Patyon gid mo ang inyong espiritu patyon gid sa Dios. Pagkamatay sa mga apostoles 12 ka buok. Asa mo tong ilang mga kalag? Asa? Lubnganan gilubong. Tabuna gyud ta. Ikaw na. Bro, og nakay birthday bro. Bro, og nakay birthday ko alis Bulawan, tiglingaw ba? Katawam ta ni no trabaho. Lingam ko. O di ka kabasa og kalag na ni sa kaglangit na dayon. Wala. Karang gipoint kan to langit dito na nasa Kanina tapos mga adlaw sa lang restriction. Bulawan, no? Kanina lang. About sa what is this Matay mo rag apelido raman siguro ni mo na Bulawan ani ang tinuod piki. Binu. Si Moses tsaka si Elijah in front of Peter. Sino nga yun? Peter po. Oh, kana. Asa man na bro? Asa man na rong kalaga bro? Asa man Pagkahuman na- na nagpakita. Basahin ko. Kaya kanang sa Mount Tabor, pagkausap sa panagway ni Kristo. Yeah. Basaha gani asa na mabasa di kay bersikulo ba kapitulo laway. Kaya wala ka kabalo asa na dapat mabasa? Ulat. Saglit lang. Pagkuha sa kung ano. Saglit lang. Kana sa Muingon ta nga namatay na, di na naangay bubakod pag moingog, hoy. Pakigistorya ko sa Ginoo kay patay naman na. yeah. Si Elijah o si Moses. Where is Mateo the 17 na. Si City. Mark Hmm. Matthew 7:2. Matthew. Oh, dera. Samtang nagtanaw sila, kaniya nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong bisanag sama sa adlaw og maputi ang iyang biste sama sa kahayag. 3. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Unsa man ni asa may dapita? Usa to? Mateo City 17 1 padulong 3. Okay, akong basahon ha. Akong Yeah. confirm. Dire, ang pagkausap sa dagway. Mateo 17 uno nga to sa 3. Yeah. Og tapos sa unom ka adlaw gidala ni Hesus uban kaniya sila si Pedro og si Santiago og si Juan nga igsuon ni Santiago og iyang gipanguluhan sila sa pagtunga sa usa ka taas ka bukid. Tanawa ra. Kadalang bro. Sa senaryo pa lang daan diyan na si Kristo sa adlaw igpapahulay na agbukid walag sinaguga. Oh, sige padayon. Oh, wala oh. Pataka naman ka adong ipapahulay. Tapos sa unong kadlaw. Di ka pito. Oh, Oh, wala. tapos sa unom ka adlaw
kaadlaw Bulawan. gidala tapos Oh. unong kaadlaw nga Ah, ipapahulay di sa kapito. tuka. Unong kaadlaw nga ipapahulay, unong kaadlaw ipapahulay pinakadlaw. Naulong ka adlaw Kaysa yung papahulay kabulan, ni pila noon kaadlaw nun. ipapahulay. Kaysa kabulan, pila kaadlaw ipapahulay. Di katabag. Tapos sa unong kaadlaw nitunga sila dito sa bukid. Na, unsa may ikapito di Sabado, wala gid ay si Kristo matag Sabado sinagugan ay senaryong naagbukid. Sige, padayon basa. Wala man na. Mambak lang po kagadlaw ipapahulay. Wala man na nag-biskot rate adlaw ipapahulay. Tapos sa unong kaadlaw. Sige, Kani nga padayon. adlaw, pwede ka mo ihap ani gikan og Martes. Oy, panawagan diya kung gusto mo mukuhag komedisyon aras Bulawan, andam na ni, way bayad libre. Sige. So ano Straight ibig to the sabihin point. sila? Situational po ni. Kailangan si ano, namin si Moses. Ang apoy. Situational. Sige, padayong basa kay nakita mo gina nila, actual mo gina nakita. Sige daw. Oh. Okay. Sige, basta bro. Okay, sa dos na ko. Og dito ilang sa ilang atubangan nausab ang dagway ang iyang naong idanag sama sa adlaw ug sa iyang mga sapot puti sama sa kahayag. Sa tres tagingon og tan-awa mitungha kanila si Moses og si Elias nga nagigsulti kanila. Kaniya, to kini siya Gapabukid ay sila, bro. Elias. Bro, gapabukid, mutong na gani namiyabas. Ana inyo pa puro ra gina binuang masabtan man nato mo nato gud no so dili gid mo kasabot samot na sige mo gana-gana sa pamilya Namutong. Kay Bulawan. Bulawan. una nga dito mo to ginihan mo sa Kay Espiritu Santo Padayong basa, padayon, tres sa tres. kabalo ba ka unsa igsoorang wisdom matud pa sa proverbio Tres sa tres, basahang tres. ang tres og tan-awa mitungha kanila si Moses ug si Elias o nga nakigsulti kaniya so kini siya si Moses ug si Elias wala man ni Kita. dito nga nasa langit nang wala siya Nakita, lagi asa man na karon pagkahuman sa pagkahuman na ng senaryo ha, pagkahuman na wala man to si Moises ug si Elias, asa man to sila. Padulong. sumala sa Balik sulatan nga balik lubnanan. na naa pa dito sa asa Nibalik sa wala ka sa langit nibalik sa lubnganan. Nibalik higda sa lubnganan kay nibalik higda dito sa asa gilubngan. pananawon magudi no Sa pananawon, aktual gina nakita dili na pananawon. Literal gina nakita nila di na pananawon. Gidala sila sa bukid. Nya, kana ra bang tunguda no? Wala ba kita nabasa dag namutong o namayabas sila. Parehas ra gud atong si Jesus gidala sa ataas nga kuan palabag Brad, ano ba da? Brad, sa senaryo di ana, Brad. Paminaw. Sa senaryo diha, nanunga sila bukid. Kaya wala to sila ingog damutong, di pag humagkaog buto, nangapas mo, nakakitag pa mananahon, kay butong init, untong dako, wala di man. Actual gina nakita nila. Dili na literal. O pananawon dili na siya nga ang inyong pasabot Kanya mo bitaw ni tanawa ha. Kung ipadayon nimo na 4, unsa may gingon sa 4? Gingon pagalis Pedro, si Pedro maingon kang Isos. Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka magbuhat ako dinig tulo ka payag o sa alang kanimo o sa alang kang Moises o sa alang kay Elias. Wangan mo ingon og magbuhat ko diri lungon. Kay para diri na sila ipahigda kay wa pwede pang kana pwede malangit. Payag man jud. Nainita ko si Kaya wala ako Bulawan. may kasabot si Pedro pa. Init Kani si ka. Pedro gud wa kasabot. No? Patay. Wa kasabot si Pedro. Pananaw. Kung naay- buot pasabot. Naay mga dili. komedisyo dawat kinis Bulawan ba. Straight to the point. Hmm. Ay, nalimala na ako. Kilikili, bago lang ako ligo. Ihok pa na nimo pasabot. Sigot ganit ang pananaw ni Igsoon, dili ta pahingon largo nga mao na gid na. Kapananawon dai na, bisyon dai na itabo dana. Bisyon dai na itabo dia. Pananaw gani sama gud ni Pedro gud dito sa chapter 10. Asa may pananawon ana, karon. Ningon dai dana ang senaryo nga unya nagakita sila. Klaro mo kayong deklarasyon. Human sa unom kaadlaw gidala ni Hesus si Pedro didto uyang igsuon ni si Santiago si Juan sa usa ka bukid.
Unya ang senaryo da kay sa bukid, wala man sila namutong dahil untong dako nga pasmos butong kay nabulad init pag inom nila nga buang sila dito din nakakitag oy si kuan ana wa man. Nakita Wag gani, ko na na nakita. imo ra ana. Imo. Wa mo ko ingon ana. Sus pait tani hantod karon wa pa mabanaw si Kristo. Straight to the point. Tayo lagi to. Ang ako pang dungog sa isya. Nga, Tagaanta Mga kag tao ni explain, Cristo. tagaanta kag explain. sige, kay counter claim na ko na imong explanation. Kanin transfiguration man god ana na mo panutuan pag ampo namo sa mga saint kag sa mga kalag. You what I mean? Meron between living and dead, there's a passage na ampuan me sa mga tao na ay kinakabahan ako. Mga prophets na mo, like Elijah and Moses, sila ang mag-interfere sa amin in the center of God because they are holy. So, sila ang mag-mediate sa amin kay Lord for our prayer. So, do you believe there's a spirit? Okay. Totoo man kung na espiritu. Pero wala pa lagi tuwag langit. Ang kay kalagman na. Ay, asa magkakabasa ang espiritu mo? Bulawan. Kanang gipadayag kapitulo 6 bersikulo 9 asa man nadapit ang mga kalaga. Pinadayag 6:9. Oh, kanang pinadayag 7:9. Kung ka pinadayag katapusang mga adlaw man iba. Kanang dire lang ta. Pinadayag 7:9 asa man nadapit ang mga kalaga ron. Katapusang basahon. Kay mo isgot gani itag kalag, i-apply nimo na sa sitwasyon dayon. Oh. No? Pinadayag 7:9. Bebe. Oh, sige, naingon dire. Tapos ni ini, mitanaw ako. Ug aniya garon, di usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makahikap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan, katawhan, pinulungan og sa tubangan sa trono og sa tubangan sa kordero. Nagtindog sila nga nagtulob og maputi og hatag-as nga mga bisti og nagdalag mga palwa sa mga palmera diha sa ilang makamot. Okay. Kani diri Asa man na? likal po ni. Simbolikal pod. Pananahon ni siya. Pananahon basta Kung dili pananahon, simbolikal, ug simbolikal, situasyonal. Pananahon ni siya. No? Kaita. Moro man gani pagkabot ninyo sa balahang kasulatan gud basta kay mabasa ninyo mao na dayon. Lain. Pinadayag 6:9 basa. Okay. Akong basahon ang pinadayag 6:9. Pinadayag 6:9 nag-ingon dire. Siguro di mo. Kaning sige katawa dire ba? Gusto din inig debate niya. Sige katawa di ko dawat, no? Pinadayag 6:9 nag-ingon. Og sa Di mana sa totong debate karong pizza tres o nya na nang bae imong hagiton kay mura kag bayot ana manghagit kag bae. Sige man gud sa katawa unya, mura bagway baruganan bitaw kana bitaw sige ka. Sandala na alang-alang mo sige dili mo sige katawa nga namuot mo gud pud siya nimo. Sorry. Kung basta sige po siya katawa, nakatamay ba siya sa balahang kasulatan? Pasensya na. Namuot sa nimo ba? Namuot. Pinadayag sa 6:9 nag-ingon dire. Sige. Sa pagbukad niya sa ikalimang timbre, nakita ko ang ilalom sa halaran. Diha ang mga kalag sa mga ginamatay tungod sa pulong sa Dios. Ug tungod sa pagpahimatuod sa ilang mga gihimo. Asa man ang kalaga, asa man dapit ng kalagang nasa ilalom sa halaran. Kanang gipamatay kay nagsanglaw sa pulong sa Dios. Ini sila sa ako ginaingon, mo apply ni dito sa kapitulo 20 bersikulo 5 pinadayag. Mao ni sila katong mga sayings nga giingon nga naay unang pagkabanhaw, naay ikaduhang pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw. Lagi ba asa man na ron kalaga? Adreta sa unang pagkabanhaw, asa man ang kalaga ron? Dapit. Asa ang kalaga? Tuas minteryo.
Si apa na. Kaya, pero naging Ano mo na nagbulawan? Na kay ilalom sa halaran man, buti pasabot at niron ang minteryo halaran. Kakita magani mo ko anak, kakita magani ko anang maghalad-halad mo sa sementeryo kalag-kalag. To ana. Oh, parang ano? Ah, tawa na niya yung binatan. Sadya nir. Ikaw ra may bisita na ko diri sadya kayo ang uban magsige mo tag singgit. Bisan po kay mo kasabot. Mamatay lang sa sementeryo ani. Asa tayo mamatay ang tawa dato sa sementeryo. Padulong. So, napangkalag misteryo ron. Bulawan. Gani sa unang Bulawan. nga nangingon dito ang Diri lang ta focus ta na isa ka tao. Focus ta sa isa ka tao. Ya. Si Santa Maria niagi siya basis panudlo sa simbahang Katoliko. Kadali lang ha, base sa panudlo sa simbahang Katoliko sa Sakto kay fundamental sa Catholic. Naunsa man ni guys ko tag Santa Maria ni sibat man nagduda na inoong kuhanin trabaho aron. Santiago 47. Na, pangutana lang punta ko niya kay si Santa Maria wala man ang iyang lawas sa lubngan na nagasag hato. Sabi na binuang man ang Bulawan. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa o mudagan siya. Bro, ang ano nila. Dili pa jud ka explain nag transfiguration.